Andam nga mutabang ang Mindanao Development Authority kuna Minda sa mga Mindanaona nga muuli sa nasod tungod sa kagubot sa Middle East. Sumala kang Minda Undersecretary Janet Loposa sa kasamtangan ilan ang ginaandam ang livelihood packages alang sa mga overseas sa Filipino workers nga posibleng ma-repatriate. Doon na sila ihanyag nga agribusiness investment sama sa bakahan, manukan, gulayan o guban pa. Ang mga produkto doon na ay mga buyer, busa, dili na sila malisdan pa nga mangita o mga mupalita. Mamimusab nga makapili ang mga OFW diin. Pwede sila nga mag-invest sa mga na-establisher na nga mga kumpanya isip co-investors o kaha mamimusab sila nga magmugna og mga kooperatiba. Hinoon, gibotyag niini nga ginuhalat pasab nila ang profile sa mga ma-evacuate aron nga maumsab ang assistance nga ilang ihatag. Sunod simana, magpahigayo na sab sila og technical working group meeting kauban ng Overseas Workers Welfare Administration ug ang Department of Labor and Employment aron nga hisgutan ang mga detalye og mechanics sa mga livelihood assistance ug capital assistance sa Overseas Workers Welfare Administration. And the options can be they can either invest in already established firms as co-investors or they can create cooperatives. So in creating cooperatives for OFWs, it's going to have a separate mechanism as well.